Karon atuang tukion ang usa ka talagsaon nga istorya gikan sa libro sa mga buhat, kapitulo 10. Hunahuna aragud, usa ka katingalahang pananawon bahin sa pagkaon. Pero ang resulta, nakapausab sa dagan sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. Atong sutaon kung giunsa na nahitabo. Pero sa dili pa na, pangutana sa nako. Unsa kahay imong buhaton kung suguon ka nga mukaon sa usa ka butang nga sa tibuok nimong kinabuhi gitudlo kanimo nga gidili, hugaw o dili angay kaunon? Lisod di ba? Maugid na ang dilema nga giatubang sa atong bida. Okay? Sugod ta sa sinugdanan. Ang tanan nagsugod kang Apostol Pedro og sa usa ka katingaulan kaayo nga sugo nga iyang nadawat samtang nagampo siya. So imagine na ninyo si Pedro, naa sa atop sa balay, nagampo. Unya, kalit lang nakakita siya murag dako kaayo nga habol nga hinay-hinay nga nanaog gikan sa langit. Ug sa sulod niini, tanang klase sa mananap nga imong mahunahunaan. Hasta katong mga giisip nga hugaw o gidili sa balaod sa mga Hudiyo. Ug samtang nagtanaw siya, naay tingaw nga misulti niya. Usa ka sugo nga yanora, pero grabe ka supag sa iyang pagtuo. Tindog, Pedro, pag-ihaw o kaon. Diretso kayo. Siyempre, si Pedro isip usa ka debotado nga Hudyo na kurat ug mibalibad dayon. Para niya, dili gid mahimo. Ang iyang tubag klaro kaayo. Dili mahimo, Ginoo, kay wala pa gid ako'y nakaon nga bisan unsa nga mahugaw o dili hinlo. Di rin na to makita kung unsa kalawong ang iyang pagtuo sa ilang mga balaod. Pero ang tubag sa tingog mas gamhanan pa. Ug mao ni ang una nga clue sa tinuod nga kahulugan aning tanan. Ayaw isipa nga bastos ang gihinlunan sa Dios. Wow! Karon naglibog na jud si Pedro. Upaminaw mo ani ha. Kining tibuok na panagsulti, kining sugo, pagbalibad og tubag, wala nahitabo ka usa alang. O kaduha, nahitabo ni katulog yun. Gipakita jud nga importante kayo ni o gikan jud sa Ginoo. Sigurado ko, nagtuyok na ang kalibutan ni Pedro aning puntoha. Karon, ato ang biyaan sa makadiyot si Pedro nga naglibog pag-ayo sa atop, kay samtang nahitabo na sa laing lugar na ay lahing tao nga giandam pod sa Ginoo. Dinhi na magsugod ang pagtagbo sa duha ka kalibutan nga lahi kaayo. Sa isa ka bahin, naa si Cornelio. Usa siya ka Romanong senturyon, buot pasabot usa ka hentil. Sa pikas bahin, si Pedro, usa ka apostol, usa ka Hudyo. Sa ilang panahon, grabe kadako ang pader sa katilingbangan og relihiyon nga nag-ulang aning duha. Murag lana og tubig. Pero kinsa man jud ning si Cornelio, dili siya ordinaryong hintil. Gihulog siya sa kasulatan nga usa ka tawo nga deboto, mahadlokon sa Dios, grabe ka manggihatagon sa mga kabos o kanunay jud nga nag-ampo. Bisan og dili Hudiyo, ang iyang kasing-kasing nangita sa tinuod nga Dios sa Israel. Og tungod sa iyang pagkasinsero, usa ka anghel ang nagpakita niya. Og ang sugo para kang Cornelio, ipatawag niya si Pedro nga tuwa sa syudad sa Joppe. Matig din ninyo ha, ang Ginoo mismo ang nag-orchestrate sa ilang panagtagbo. Okay, karon, dinhi na makabot ang duha ka linya sa atong istorya.
Mauna niyang higayon kung diin ang misteryo sa panananawon ni Pedro, sa katapusan mahatagan na og katin-awan. Ug sakto gid kaayo ang timing. Samtangan nagpalibog pa si Pedro unsa kaayo ang pasabot atong iyang nakita, miabot ang mga sinugo ni Cornelio. Ug ang Espiritu Santo mismo ang misulti ni Pedro nga muuban siya ani mga hentil, sa walay pagduha-duha. Usa na pod ni kasugo nga supak sa ilang tradisyon. Og pag-abot ni Pedro sa balay ni Cornelio, og pagkadungog niya sa istorya, gikan mismo kang Cornelio, kalit lang, boom! Nasabtan na niya ang tanan. Og kining iyang gisulti mao jud ang sentro sa tibuok kapitulo. Sa pagkatinuod, nasabtan ko nga ang Dios walay pinalabi. Maudayan to po ang punto. So, dini na nato masabtan. Ang pananawon, dili diya gyud bahin sa pagkaon, bahin diyay sa mga tao. Ang mga hugaw nga mananap nagsimbolo sa mga hintil. Gipakita sa Dios kang Pedro na dili na niya angay isipon nga hugaw o dili hinlo ang bisan kinsang tao, kay ang tanan pwedeng hinluan sa Ginoo. Ug tungod ani nga pagsabot, wala na nagduha-duha si Pedro. Gisanyaw niya ang maayong balita nga ato kang Cornelio ug sa iyang tibuok panimalay. Iya gipaambit ang kinauyukan nga mensahe nga si Jesus gidihogan sa Dios, nagbuat og maayo, gipatay apan gibanhaw. Ug ang pinakaimportante, si bisan kinsa nga mutuo kaniya makadawat o kapasayulon sa mga sala. Pero wala pa naarim ganihan na human. Dili igo nga si Pedro lang ang nakasabot. Kinahanglan pa og usa ka klaro ug dili jud malalis nga timaaylan aron makumpirma kining bago nga kamatuaron. Ug samtanga nagsulti pa si Pedro, sa tunga-tunga sa iyang pagsangyaw na ay nahitabo nga wala gyud damha. Usa ka butang na nakapakurat sa tanang Hudyo nga kauban niya atong higayona. Mao kini ang prueba. Sa ilang atubangan, nakita sa mga kauban ni Pedro nga kining mga hentil kalit lang nakadawat sa Espiritu Santo. Nagsugod sila sa pagsulti og laing mga pinulongon og nagdayag sa Dios. Parehas gyud sa nahitabo sa ilaha kaniadto sa adlaw sa Pentecostes. Wala nagi-question. Selyado na. So karon ngano man hinjod ni importante. Nindot ang istorya pero unsa man ang epekto ani. Dili lang sa unang simbahan, kung dili bisan sa ato karon. Ani ang pipila ka butang na atong makatunan? Una, klaro kaayo ang maayong balita para jud sa tanan nga nasuran, dili lang para sa usa ka grupo. Ikaduha, giandam sa Dios ang kasing-kasing sa mga tao, sama ni Cornelio nga sinsero kaayo ang nanangitan niya. Ikatulo, ang kaluwasan pinapaagi lang gyud sa pagtuo kang Jesus. Ug ikaapat, ang Espiritu Santo mismo ang kumpirmasyon nga gidawat na sa Dios ang usa ka tawo. Ug ang pinakadako jud nga punto mao kini. Kini nga hitabuo ang nagtiman sa pagsugod sa Kristyanismo, isip usa ka tibuok kalibutanong pagtuo, dili na lang usa ka gamay nga sekta sulod sa Judaismo. Kung wala kining panghitabo sa Kapitulo 10, basin lahi kaayo ang hitsura sa atong pagtuo karon. Busa mobalik ta sa atong pangutangan sa sinugdanan. Giunsa sa usa ka pananawon bahin sa pagkaunaan tag-usab sa kalibutan. Karon nahibalo na ta sa tubag. Dili diyay kini bahin sa kung unsay naa sa atong plato, kundili kung kinsa ang gidapit sa lamesa sa Ginoo. Usa ka mensahe nga nagbunggag sa mga pader kaniadto ug nagpabilin nga gamhanan kaayo hangtod karon.